What's up, Super Fam? Super Megubay is in the house again. And unfortunately, this day, wala si ko kalaag kay galamit na po ang akong tulog. Ang sarap ng tulog ko mga atsin. Ang sarap ng tulog ko talaga. Lamig kaya akong tulog gani ha. Nakatulog ko mostly at exactly 11. Mag 12 na siya. Lamig na akong tulog. Nalit lang ako ang pagtulog kay medyo busy po tagamay sa pag kay pasto ang lawas. Panglim. Ang palitan ng nang hinlos ato ang mga ginamitan, review sa atong service ng motor. So motor super fama jud sa laag naman ta koy ruta ganihang atoan, but sad to say lami akong tulog kamata gani ko mga 5:54 na medyo late na gani ko sa work. Sa sunod na lang gyud na pamailaing adlaw na pailaing day oras di pa man bugtong ning adlaw, di lang man nag-iisa ning adlaw no. So basin ugma or next day basin lang gyud kay nindot kay at under. Super fam, let me share lang about ani nga karang naka-share nga storya basta basin gamay la pud kay akong knowledge kabahin ani, but kung na may ika-share about, just comment down para ma-discuss to. So super fun ako ika-share about nini kanang being matured sa in loves in relations sa iyong uyab no, kay mostly karon ang matured ka sa in love na sa matured na ka sa imong relasyon sa imong uyab, wala na ka anang silos-silos naman ang pagsilos, but ibutang lang nato sa perfect time ba magsilos ta nga di patahingon nga magsige na lang tag-away. Like sa uban nga kuan ba ang ilang punto manguyab sila kay nakuno sila maaway, di ba? Kung nanguyab man laman ka na kay kaaway nga kay maaway, nanguyab lamang ang takas presidente sa North Korea para si kaaway ba? So muna siya share ninyo pa ang ato ang mga medyo may malawak na pag-iisip ba nga ang atong true meaning sa in a relationship or in a sa tinuod nga gugma wa na taga matter anang ang ato anang hisgutan sa tong karelasyon nga about na sa future ug unsay ugma unsay buhaton kay karon gud ang mga millennials ang ay karong before na kung pa man kita na dito yung mga millennials kay agi pa ang before ato ana siya mga papila mga kilig-kilig mga crush ay balikan sa panahon na. Dahil pwede kayo lang edad na ta. So muna siya super fam nga ang true good nga nahigugma sa katawo nakagamatter anang mga sales diha mga kuan mga third party di na naman na pwede kay kung na in love ka sa katawo direct jud kaniya dili na ka masigmat sa uban nga kuan ba di na ka magbase sa uban ang inyuhang buot kuan ba ang inyong buot nga goal ninyo nga mag-start mo sa wala then magkanaa mo ba kanana ang inyong mindset wala ka nang sa umalabot na dili na nang ingon nga sige bulaganay sige balikanay kanang kuan ba kanang nakayuyab siya ra gyud hangtod sa hangtod, di ba? Nindot ba na kamo sa hangtod yan ang inyong kaugmaon na yung hiskutan dili na mo ng mga away-away no kay usa pa pod kung sige mo kaaway sige mo bulagay sige mo pangita di pa dagoy na makapoy ng inyong kasing-kasing ana panuhoton na mabunog pa na sige kasakitan di kung uyab mo just look to the future tan-awa unsay ugma ninyo well kung ingon nga gani nga wala gyud di ba mag-work mong duha mag-work dayon maghimo mo og kapital negosyo or basta gama na kanang pundasyon sa inyong duha ba nga naamoy goal nga mo ni maabot ninyo anang idara nga maabot mo diha nga naa moy makita ba dili lang na isang mga sige na mo kuan nga nang kanatong mga katong inyuhang mga uyab nga sige nga away ay nalaman mo pag uyabay no ay gagasto nalaman mo sa panahon gasto na yun kasing nga mas kabunog
na mag-uyab gan mo, look to the future na ay nasigig ingon nga ay kami god dele so top how ra pagigugma di na gugmang gugmang singkas so gugmang saling kapaw muna siya na ako excited yung super fan na muna siya look to the future with someone else na kanay mo kauban mo diba. So, muna to siya gamay ka share sa perform o napamoylain nga knowledge ika dugang free to comment below para muna mo na siya. Super fam, salamat sa paglatawag. So, wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel. Please hit the notification bell para update ka sa upcoming vlogs. Sa pagbabago ka ba sa atin. Thank you!